back to our YouTube channel. So karon nga video ko ano ni sa nga video. Naghimo des papa og puso guys kay para sa ugma puhon kay mga ligo miguan. Labas siyang sa Sagbayan Kapitola siya. Naghimo og puso. Napoy lobi kay magbiko mi. Tiis na po. Nagbuhat ng puso kay budget ni puso. Rasa man puso. Kaning puso para ni sa among mga ligog swimming pool sa Sagbayan. Lulabat yang. Oh, Labas. lulabat yang. Buhat ng puso na rin. Og order mo, Ako'y tigugot pa. order mo, pabuhatan mo. Order mo puso. Tagpila mo po balikya mo pa. Kaning dagko kayo, tag 5 buok. Dagko. Dani pa. Dako kayo, si Pubok. 10 pesos Yes, ni. nani. Pahugtan guys. Jis bitaw ni Jis. Tag Jis kay dagko. Pilay mahurot ni mo pa. Aw. Kapuso. Ang makakaon kaning kadagko, tulo ani bungog na ka. Ang bungog na ka kaon kaning tulok buok kay dagko kay ni. Kadog kapugo. Katong baki ni mo pa nga. Magkuha sa kog laing ko na lahonon kay nahurot na. Paghimog baki pa. Ay, puka. God. Nagkuha po siya mga kuan guys. Itong mga himuonon pa nga puso ba nas taas. Itang. Para ni sa birthday ni mama. Pero advance ra na mo ang iyang birthday kay na may duty o klase ini ka Wednesday ba na? Wednesday. Kaya mo na lay advance o mapukon. Kay Mo na say Sabado man. puso nga kinasing. Kinasing. Mo na say kinasing nga puso. Unya, magbuhat ko og binaki nga puso. Kana ba eh? Pakit-on ta mo sa binaki. O kani o kinasing mo ni kinasing. O kinasing dagko kayo, dagko. Wow! Magbuhat kog baki ha. Agsa Cebu pa kay mala. Dagko kay din binaki. Maikid na pa. Muikin ni baki ah. Maglakog binaki nga puso. Ieligsod sa bugas asa mo tutog ang bugas. Ari sa tutoy ang bugas para dili mahilaw. Sir, Di pod malata, sakto, baska. baska. Di ka makaingon nga lain pagkapuso. Nindot, lami din kayong pagkapuso. Sarot. Makahurot ka jud og daghan. Yara, nagbuhat akong baki ha. Dali Binaki. na. Mo ni binaki. Duha ka Lukay. lukay ang Magamit. magamit sa binaki. Okay ba? Amo na niyo, porma na o. Porma na, padong na siya mahimong binaki. Nara dahil na di. Ana ra ba? Kirso. Ana, hapit na. Dali ra kay pagbuhat. Dili ingon dugay. Og mo-order mo, pwede ra gyapon. Makabungog ning among puso kung order mo. Asa naman yun. Hugtan pa pinili. Tuan doon. Hapit na mo human, ang binaki. Pero kuan pa shout out sa imong mga kapatid nga naa sa buwan. Oh. Mga igsoon ko, nga nagbuhat mig puso dili, mga kapatid. Mga bunsong kapatid. Shout out imong mga igsuon na sa group. Inahalo ninyo. Hello niyo mga brother, mga sister. Gusta naman mo. Kumusta na mo diha? Kay Mamuhatay na kong puso. muhatay na og puso diri, hanindan mig puso. Muhatay na mig puso. Sakto na ni Negosyo na Kauta mig puso. Wow! Ano ni guys ang mahagot. Ready na ni og sudlan o humay. Pwede ba yan ni kon isudan ni mais? Di ba? Mais. Oh, pwede mais. Pwede mais Kung isud. kisay ganahan mo order mais ang ikarga.
ang isod ani mais pwede gyapon. Pwede mais ug order mo puso. Kanang mga ligo mo na mag-birthday. Pwede order mo na mo puso. Kami magama. Puso. Amo lang yung isin ang price sa puso. Charot. Aron order lang mo kay kami rin may baw buhat og ipa-deliver. Maligya ay naligarog puso. Ay namang imong partner na. Wow. Ang partner wala nagdaro na. Oh, mo ni binaki. Pila man ang binaki nimo. Mahal ni binaki kay dagko kay ni. Tag 15. Dagko kayo, o piting dakuha. Oh. Mo ni binaki ako paningugtan para dili maaga sa inigso inikuan. So, Isod ulit mo nimo kuan tag puso. Hapit-hapit. Kinahanglang ugtan ni guys kaya hindi manggawas ang humay inigsod. Kina may dagkong bangag. Bira-birahon na ning mga kuan. Mga lukay. Antod mahugot. Diba? Narar siya. Hugot na. Sumana na pa? oh, nara. Baki na binaki, mo ni binaki nga puso. Pagkano na? Umupalit mo iring, da iring. Oh, dera. Dera iring. Gibaligya na mag-iring. Paraygon po na ng iringa. Mana ni ba? Pumugon ni? Okay sa malagi mo na. Okay. Og sa Koreano pa ni hanging rice. This is the hanging rice, the Korean English mo na ba? hanging rice. Yan ang hanging rice mo. Okay. Daghan kaayo ni guys. Balik pila day mo on pa. 100 ka po. 100 o sa kagatos. Sa gatos ang order. Sa gatos ang order. Isang order. Order ni Syria. Syria. Isa man Syria. Syriaca. Alak kay to gan kang mama. Order ni nag-birthday. Hay namarog nag namarog ko. Ang birthday girl nag ngamuti para ugma. Sana all. Tara guys, daghan kayo. Napasa taas ang uban ani. Nasa payag, ibang hinimo. Inyom ni binuat dito, iwas. Pito. Charararan! The Great Mamusuay. Ang order mo, Kaingon. Mga gwapa kayo amo ang mga kuan, puso. Nung sa naman yung katapat ko, gidang katapat nga rin na. nagpasabak. Pasabak yung nag-try. Murag chorlala. Dapoy lobby guys, da lobby. Para sa Dagay. siko ni.
para sa biko ni. Biko og sa among giluto nga balbacoa. Ano ang dahil yung bulbako? Oh, para lami. Saan na pagluto ng bulbako? Ay, pareha ra sa kuan. Among butahan tuno para lami ang Pero balbacoa. kagay. Bukpo niya na yung buwa ani sa sud. Ay, may turok. Buwa ni buwa kay way turok. Natug na jud ang iring guys na natug na. Naon sa man iring nga mura mag naparalyze tungod sikig puyos abo. Naon sa nang nawong. Tay mga Mo manok. ni nindot guys og mag birthday guys, puso guys para walay kuan guys. Saman. Para Umot ang puso, dili hasol. Ang puso nya dugay sad mapan. kay mapanos. Mapanos. Lahi sa Oo. kanang kanon ra nga kuan. Nay manok kay papa dari dia. Nagidahang manok. Ang singa na ng manok kanina. Pulisayon. Pulisay. Haba po deres loyo mga manok. Nasrebin. Ang sa makabintong. Kodman na bakas ato ang. Oh, nang akong anak nga Ribin, may namu kuan guys og buhat og puso guys. Lupigan ko sa akong manghod guys kay Oo. perting perting maayuhan na mo la La, og og puso puso. at ako nagpatudlo ko ganiha nagkukalisod mo ko. Lisod mo di ay pod kat uno ni. Maglisod kag asa isa na. Tasok-tasok ang kuan. Lokal. Oh. Master nga todo ngani. Og ipaspasan na niya guys. Oo. Shout out di ay kay Sniper King. Hi! Thank you so much sa pag-support sa among YouTube channel o sa pag-comment. Shout out po sa taga Bohol Vibes. Hello! Salamat kaayo sa pag-support o sa pag-sigig comment. Shout out po sa Boholano Vlogs. Hello! Thank you so much! Inay, thank you. Daghang kayo salamat ninyo sa inyong suporta ug sa tanang ni subscribe, sa tanang ni support sa among YouTube channel. Daghan kaayong salamat. So, maura to guys ang among video karong adlaw at tangi ang among mga mosunod nga vlog. Maura ni among ma-content karon kay kuan busy lagi in town minya. Apay paano non ugma unang wa mi ka shoot pud sa mga request ni pud ninyo nga kuan i-vlog na mo katong magduwa mi upuan sa to maring-maring o katong magpasayuyod og palwa sa lubi wa palagi mi ka shoot kay sila mastag sarapod maha ari diri sa amua unsa adto ba may mag-shoot atong buntod nga among giadtuan atong sa niagi namong vlog adto man dito magpadaos-os nya wa pa man silang mas nakaari so parang sunod pa siguro to semana man ako ma-shoot yeah. At tangin na mo among vlog og mga sunod adlaw kay
murag mag-vlog jud mi ana sa among pagpangaligo. Salamat kayo sa pagtan-aw ninyo guys. Akong buhok mo rin ako wakwak dari kay perti sugag hangin kinalagi bagyong auring. Na naman siguro niya wa mahinoy uwan pero aran suga pug hangin ay na. Naingon ako kuan. Man agong buhok mo rin nagsag kukuk kay perti buto. Aran suga jug hangin diri guys. Tugnaw kaayo niya. May gani kay way kusog nga uwan. So maarot to guys. Daghang salamat. Don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. Bye-bye!